Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gusto na kong mamatay! Pati ako! Salamat ka. Kay nag-uros-uros gyud maayo nga akong kahinam nimo yina. Oh! Mamatay ra lagi ka. Unya na akong mahutdan ako gana nimo. Nindot ka man karon pero musamot ka pagid unyag kanindot og kalami. Sa umaabot nga maadlaw yina. Gamay lang ton. Sarkasyat. Wagos kondisyon. Ikaw, Jonas. Delego. Ngano kang wa na makontak atong nabiruhas si Greg? Di na kinahanglan nga libogon pa nimo ang imong hunahuna ton. Aw, wa man. Sumanhasol ka? Wa lagi. Nganong labdon pa man nimo ang imong o. Pasag di si Greg nga mubuto ang dughan nga wa siya makontak. Kung nakontak pa siya og nitabo gyud nga nabati niya nga misumbo gyud di ay siya na. Wa man ko mahadlok. Anong deg mahibaw siya? Anong deg mahibaw siya? Ha? Maayo magserbisyos, Greg. Ikaduha nakauyon sab ko niya. Maayong laki sa iyang trabaho. Ang nakaingon lang ani, maarom gid ang akong gibati sa iyang anak. Maglisod gid kog pugong. Mamatngunan gyud nako nga may magdaguok sa sud sa akong lawas. Murag maglimbo-limbo. Ano sa? Maglimbo-limbo. Limburak! Hilom daton. Bunalan ta karon ning baba nimo ning botilya. Bugal-bugal man katon. Unsa man? Ha? Sorry. Unsa man katon? Ha? Sorry, John. Sorry. Sa ilo ako. Ah! Balik og lingkod, Jonas. Jonas. Sa ilo ako, Jonas. Hawa daton. Hinaykan taon niya ka. Balik og lingkod ton. Jonas, ikinahanglan nato si Tonton. Ikaw sab ton, pagmatngon sab sa imong ipanulti. Hibaw biya ka nga, maglabi gyud ang higayon nga, maglisod kog pugong aning akong anak. Ibaw ka gyud nga may higayon nga, muuk-ok sab ang akong itlog kon mangisog ni siya. Mga matmon god. Jonas, ibaw ka nga gikinahanglan nato kini si Tonton. Siya, kinis Tonton, Jonas, mo'y akong papitlukon ni Tikoy. Ngano mo dahil si Tikoy, Sir Leon? Patyon? Patyonon ako si Tikoy, Tonton. Patyonon nako si Tikoy. Bago pa lang, misugyot kining akong anak. Patyo na lang si Tikoy. Ang katarungan, dili kay nakuwangan ko sa iyang serbisyo. Mga iyong serbisyo si Tikoy. Dili man noon siya parehas nga motrabaho kay ni Greg, kay maayo man yung laki si Greg. Pero kasaligan si Tikoy, og sigurado sab nga motrabaho. Daghan pang sabaw nga mahigop nato aning Tikoy. Mientras gituyo nato nga mawa og temporaryo si Greg aron katagan ka
Jonas sa imong gusto. Bisan unsaon na to og tago nga dili mahibaw si Greg kung giunsa nimo ang iyang anak, mahibaw gyud niya siya. Sultihan ta mo. Bisan sila lang duha si Greg og Tikoy, kining atong pwersaton, kining atong pwersa Jonas, kilawon lang ni nilang duha ni Greg og Tikoy. Suhito ko nilang duha. Kauban mi kaniadtos militar. Bisan giunsa na kog pangitag paagi nga mabag-as silang duha sa gubat. Pero tanawa hangtod karon buhi pa. Tay, ingon lang nako, musugot og dili. Magkakawas gyud si Greg. Di lang hibawan kung kanusa apan kadtong nagpahiro-hiro siya dako kadtong ikatabang nga dali ra siyang makagawas. Musugot ko og dili, mubalik yun siya nako og magsugod asab ko og inartista nga kunuhay, palangga ko kayo siyang buwisit, siyang dako. Grabe kasuod kayo sila si Greg og Tikoy. Mao nga pangitaan na to pagi nga unang mamatay si Tikoy aron magsulo na lang si Greg og gaan na lang kaayo. Sayon na lang kay nato si Greg. Ang plano mao kini. Patay na si Tikoy. Si Greg na lang usa. Pahimuslan gyapon nato si Greg. Pahimuslan o pahimuslan pa nato si Greg. Uy! Hangtod sa iyang pagkawa na ilami nga mo serbisyo. Musugot ta og dili, Sir Leon. Kung makagawas na si Greg, dili gyud kapugngan nga musulti gyud si Gina sa nahitabo niya. Dili pa makagawa si Greg. May dako kayong milagro nga may tabo animbaya. Iyon na pangutan naton kung unsa basta lakip ka makalitan sa unya. Sulaktod, kaniadto pa kong nagduwa-duwa ni Greg. Tungod sa iyang amahan nga ipatay sa iyang amahan. Anak siyas nagpatay sa kong amahan. Usa siya mo'y magantos ug magbaguod sa kapait sa akong paus. Biblically speaking, tuntun and behold. Kung sa Biblia pa, ug tanawa ako kaniadto, nagsugod na pagsakit ni Greg. Ug tanawa ako karon, ug ako unya, ug sa umabot, magsakit gyapon ni Greg. Pagkapin pa si Hina nga iyang anak, ipisil lang kuton, ug akong tuton landa, taas tong akong wali. Hi, Mama Mary! Tabangi ko! Gusto na to. Oh, ano atay mong baso, Sir Leon? Jonas, natay sabutan o niya. Mag-meeting tayong duha. Ton, Sir Leon. meeting adjourned. Kumusta kang lakaw ni Tikoy? Hello, Sir Leon. Hain ka na. Pila lang kasigundo, sir. Patay na nitawa na. Okay. Bye. Naniyon sa kyanin sa gasoline station. Magpatubil na. Isulog na kong balik akong helmet. At ubangon ko siya. Iulog ko siya doon sa insakyanan. Dili. Full tank, please. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!